Nagmulo na ang katawhan sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte tungod sa siging brownout sa isla. Daghang negosyo ang apektado sa sigap palo nga supply sa kuryente sa Northern Davao Electric Cooperative Conordeco nga moresulta sa pagkalugi. Dili sabtan ng negosyante adunay kaugalingon nga generator set. Sama na lang ni ining gamay nga sari-sari store sa Barangay Piña Plata. Matud ni Flordelis Singson, makaguba sa ilang appliances ang siging brownout. Madaot lagi siya, magpatay-patay na siya. Ang amo lang ref di mo among kuanan karon. Apektado mo as mga negosyante? Oo, maapektuhan gid siya labi nakay mga frozen. Among frozen dia nga cost siya og 5,000 wa gid mi kabawi sa tinuod lang. Nadaot siya. Wala gid mi kabawi bisag katunga wala jud. Halos tagtulo ka oras ang brownout. Duna say mga lugar nga makasinati og 8 hangtod 12 ka oras nga brownout hilabi na sa lagyong barangay sa isla. Hasta ang mga residente sa Samal nagmulo na sa walay klarong serbisyo sa Nordeco hilabi na nga dagko kaayo ang ilang mabayaran nga bill sa kuryente. Perting paita gyud sir kay way adlaw way brownout. Tagtulo ka oras perting dugaya. Musiga na nugtungang gabi nga manditing katulog. Perting paita. Dapat ila gyud lang iayos na kay ang ilang pabayad po perting mahala dali kay magputulog dita kabayad nya way tarong serbisyo nila. Patunta ilisa na sila mga appliances. Duha ka buk TV na daot na gyud. Napag ko yung mga katong binuhi nga isda, urutanan, gumikan sa kuryente kay sa muang banda dito sa mua. Musiga mo burnout to buntag, mubalik po siya kadlawon mga alas 3 kadlawon. Nga mao na nga kung mulo nga dagan nadamis diri. Way ayo lang serbisyo niya kusugra ba kayo ilang paningil sa kuryente maputol dayon. Sumala ni Mayor Aldavid Uy nga dako og epekto ang siging brownout sa lokal nga ekonomiya sa isla. Dako ang epekto ani. Economic losses siguro kaya ni mga hundreds of millions no in terms of lost revenues tanan. Ang uban gani nawadan og trabaho kay daghan man gud ang naga-work from home diri sa Samal. Naa sa mga BPOs, mga negosyo, tanan. Padayon nga nangitag pamaagi ang lokal nga gobyerno nga masolusyonan ang dugay ng problema sa kuryente sa isla. Karon sa LGU bag-o lang niabot tong ikatulo namo na modular gensets na gipalit. That is a band-aid solution. And mismo si Senator Bongo nitabang na and nag-promise ang Nordeco na naa sila mo abot na 8 to 10 generator sets. So hopefully mag-abot na karong this week para at least ma-solve na to temporarily. Kay ganina nag-brown out na pod naa na po inibigay na isa ka makina sa Igacos Light. So hopefully moabot tong napulo nila kay katong isa namo na bagong abot pod na ginapaningkamutan nila na magamit na by this afternoon para at least makuha-kuhaan gamay ang oras sa brownouts nato. Matud ni Mayor Uy nga anaa na sa national government kung unsa man ang mamahimong desisyon sa ilang hangyo nga mailisan og laing power distributor ang Samal. Dapat tan-awon nila not only in Samal but through to all island cities and provinces since kini yun ang problema kuryente, especially here in Samal na dugay na ni. That is why kami nanawagan mi na unta matutukan yun nila kay sila mang yun ang makahatag og long-term solution aning problema nato diri. Sa milabayng mga tuig, misaad ang Nordeco nga ilang tarungon ang ilang serbisyo apan walay nahitabo. Pipila na ka mga rally ang gilusad batok sa Nordeco. Doon na balaod nun sa Kongreso nga nagduso nga ilisdan ang ilang power distributor pero natulog o ipadaplin ang mga papeles. The long-term solution is to review, to amend, or to revoke the franchise. And kana wala na sa moang mga kamot. Naana na sa Kongreso and finally the President. I know you travel a lot. Please look at your own backyard, Mr. President. Naglaom ang lokal nga gobyerno sa Samal nga dunggon sa Kongreso ug sa national government ang ilang hangyo nga makabaton og bastanteng supply sa kuryente ang isla. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.